Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maayong gabi kanatong tanan. Nining ato ang santos nga misa karon ikakawha ag usa nga Domingo sulod sa tuig sa ordinaryo nga kalendaryo sa atong simbahan. Atong dad-o nining altar sa sakripisyo ang atong mga pag-ampo ilabi na gayud sa maayong panglawas alang sa matag miyembro sa atong banay ug alang kanato sa matag usa kanato nga ani karon dinhi ni salmot nining balaan nga sakripisyo. Ato usab nga pangayoon ang pasaylo sa Ginoo alang sa matag usa kanato ug sa matag miyembro sa atong banay nga unta mapasaylo na usab sa Ginoo ang tanan natong mga kalapasan aron nga kita magpuyo nga malinawon dinha sa iyang gugma. Uban ni nga mga intensyon, mga igsoon, maghinulsol kita karon sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa
amahan hiusaha kami sa hunaw-hunaw sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug huna-huna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Manganhi unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Gresya, ug sa mga pulo nga atua sa layo, nga wala makadungog sa akong ngalan, ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran. Ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno ug mga kamelyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem. Nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila ngari kanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon, sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari ug mga Levita, ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy,
alang ka nato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yaw ang naayong balita. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreyo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga diutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kun badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latuson ang tanan nga iyang gisagop, ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo, ingon nga kinigikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagot nga dili kastiguhon sa iyang amahan? Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpantun, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa, ituboy ang nahuyhuy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanim. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw nikaw o Ginoo. Miadto si Jesus sa kalungsuran ug kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, diutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, 'Sir, ablihi in taon ang pultahan.' Mutawag siya kaninyo, 'Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo.' Unya mutubag usab kamo, 'Mikaon og miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod.' Apan mutubag siya pag-usab,
Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo, pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy o pagkagot sa inyong ngipon, inig kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mga bot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga mutambong sa kananan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Palihog manlingkod ug maayong gabi kanatong tanan. Mga igsuon, ang pulong sa Ginoo o ang mga pulong sa Ginoo karon niining Dominggoha nagpahinumdum kanato og usa ka kamatuoran sa atong pagtuo ug mao kini nga ang kaluwasan alang sa tanan. Apan nagkinahanglan usab kini sa atong matinud-anon nga pagdawat ug sa atong matinud-anon nga pagtubag. Dili lang pwede nga nagtuo nata nga ang Ginoo muluwas sa tanan, okay na. Wala na tay pagabuhaton. Bisan gani pagpakasala ato na lang buhaton kay klaro man moingon man dayon ta nga well buutan bitaw ng Ginoo. Dili na sa mutugot nga naay usa sa iyahang mga anak nga maimpyerno. Dili na siya mao ang hustisya mga igsuon nga iyas Ginoo. Kay kun mopili ka nga dili ka ngadto niya, dili pud siya mamugos. Pero makanunayon siya nga mudawat kanato panahon nga kita maghinulsol ug mubalik ngadto kaniya nga mutubag sa iyahang awhag kanato. In our first reading, si Isaiah tells us that God gathers people from every nation. No? Klaro kaayo nga ang gugma sa Ginoo walay utlanan. No borders. Everyone is invited to share in His glory. Mao bitaw gitawag ta nga Catholic Church, Universal Church, tungod kay ang salvation is for everyone. Pero ang pagka-universal sa simbahan, wa mampudawata sa tanan. Naamay uban nga nagdumili gayod sa pagdawat sa Katoliko nga pagtuo. Mamugusta? Dili. Pero makanunayon tang abli alang kanila. Mao kana ang gugma ug hustisya sa atong Ginoo. The gospel, however, brothers and sisters, gives us the other side of the picture. Jesus says, strive to enter the narrow, through the narrow gate. This means that while God's invitation is wide, universal, Catholic, the way of discipleship is demanding. It is narrow, lisod, sudlon. It is not enough to say, I know the Lord. Kaila ko ni Jesus. Nabasa na nako ang Biblia, ang kinatibuk-an. Or moingon ka, duol kayo ko sa Ginoo, kay kusog kayo ko mo serbisyo nganha kaniya. Naapod ra ba tay mindset usahay nga, diri ikaw lay ampo nako diri kay mas maayo ka duol kay kas Ginoo. Wa gyud ta kahibaw. Ginoo ra gyud nakahibaw kung duol ba gyud ta ang atong kasing-kasing adto niya o dili. No? Mao na mga igsuon. The way to discipleship is difficult and narrow. It is demanding. We must live according to the ways of Jesus, to the ways of the saints, choosing
honesty, humility, prayer, service, and love. Matag adlaw, matag higayon. Pero sa ako nang gikaingon, lisod baya. Kaya nga naman, prayer palang daan. Kaming mga pari, at least 5 sa usa ka adlaw, naagyod mi prayer. Pero murag usay mo ingon man ko, Lord, pasensya sa karon ha. Unya na lang taod-taod. Imbis 5, kaupat ra. Naapoy uban nato nga sa musimba gyud ko matag Domingo kay mao man ay ato ang obligasyon. Pero makasimba bagog Domingo? Makumpleto bagod ang tanang Domingo? Ambot lang, di ka murag yun na. Ano? Murag naaman ang Ginoo kanunay, pero kita sa atong bahin, nagmakanunayon ba ta? Di ba sa relasyon, dili man mulungtad ang relasyon kung usaray makanunayon? Banag asawa, ug ang asawa ray makanunayon, mulungtad kaha ang relasyon? Kung ang bana magsigi ngadtog kuan? No. Maginagoy, no? O di ba kaha ang bana maoy matinud-anon pero ang asawa dili? Magmabungahon kaha ang maong panag-uban? Makanunayon ang Ginoo, pero ang pangutana, ikaw. Nadagko naman mo, tubaga lang na ninyo ha. Personal na lang at tubag ba? Bita. Naaga ni ang uban, makanunayon kaayo nga mapasayloon ng Ginoo, kay mataghigayon mo adto tas kumpisalan, mapasaylo man gyud ang atong mga sala. Pero ikaw, makanunayon ba ka sa imuhang pagkamapasayloon? Nga ultimo imong igsuon, wa man nimo tinggi. Ultimo ang imuhang ginikanan, wa man nimo duawa. Kay nanluod pa ka. Ultimo imuhang best friend, wala na nimo tinggi. Kay nag-away mo. No? Kay giagaw ang imuhang uyab. Na mauna. Makanunayon ba ka? Ganahan kaayo ta nga mahigugmaon. No? Kay ang Ginoo mahigugmaon man, makanunayon man sa nahigugma kanato. Pero kita himilian kay taghigugmaon. Ang atong higugmaon katurang yung mga nahigugma pud nato. Pero ang Ginoo bisan iyang kaaway gihigugma man niya. Nya nganong ikaw di man. Kamu na din na, oy, dagko naman mo tubaga lang na nga mga butang. Kanang these are simple things. And yet this is part of the way. This is part and parcel of our journey toward that heaven. Maong mga igsuon, like a narrow gate, the path of Christ may feel uncomfortable. Dili gid na sa komportable. Requiring sacrifice and discipline. But as the letter to the Hebrews says, God's discipline brings peace and righteousness in the end. Mupaambit lang ko sa akong personal nga eksperyensya. Sus kaniadto, judgmental kay ko kanang sa kataas sa akong ideals ba, no? Nga dapat og pari ing ani. Sus pagkapari na nako, kakita ako nga makasasala man pud ning mga pari. Nya daghan kay kog mga idol nga mga pari isang una kaniadto, mga obispo, no? Idol kayo nako. Sus pagkapari nako, pagkahibaw nako nga naa pud sila mga kakuwangan, mura kog naguol, nasuko pa ko sa uban. Pero kanang inigmisa nako, magsigi kog ingon nga, the Lord be with you. The peace of the Lord be with you. Peace be with you. Pero ang akong kasing-kasing walay kalipay. Walay kalinaw. Kaya nga naman, sige naman kong tanaw sa mga sayop sa uban. Hasta ako sa akong kaugalingon, naglagot po ko sa akong kaugalingon, kay daghan po kong sala. Pero akong gibalikan mga igsuon, katong bitong angay nga masuko si Jesus, katong gipalansang siya sa krus, namatay o gilubong, pagkabanhaw niya, kung ako to, pitik yun ng mga apostoles. Pero unsay unang pulong, 3 ka pulong nga nigawa sa baba sa Ginoo. Very good.
Peace be with you. Katulog yun na niya sa all throughout sa kanang gospel din ha. Nya nga naman, kay wa man tugutis Ginoo nga ang sala sa uban muhimo pud niyang makasasala. Maong naagid say kalinaw. This is the way of the Lord. Kung kita ganahan nga magmalinawon, puy ug ihatag ang kalinaw ngadto sa uban. Di ba ikaw magmalinawon usab? Sukad ni adto mga igsuon no nga medyo nakamatngon ko ana, ako gyud nang gipuy-an. Matag higayon nga makakita ko og nakasala, matag higayon nga ako mismo maoy nakasala. Muingon dayon ko sa akong kaugalingon. Peace be with you. May the peace of Christ be with you. Magsige na lang kog smile. Kaya nga naman, malinawon mo ng akong kasing-kasing. Pero di po sa tanang higayon ha, kay usahay, tawhanon mampunta. No, nagyod gihapon na sa'yo, maglagot gihapon ko. No? Pero hinay-hinay lang. Ha? And that is the way of Jesus. God's discipline brings peace and righteousness in the end. The narrow way is not meant to exclude, but to purify our hearts. Para gyud ay nato nga ma-purify, malimpyo ang atong kasing-kasing, ang atong huna-huna, ug ang atong mga kalag. So that we may truly belong in His kingdom. Isip pagpanapos sa atong pamalandong, let us ask ourselves, karong Domingo ha, o sa tibuok semana, am I content just being near Jesus in name? Or am I truly walking the narrow road of faith in my daily life? Bahalag lisod, basta kay ako gyung gilakaw, isip Kristiyanos ang maong dalan. Dili lamang Kristiyanos sa ngalan, kundili apil sa buhat. Amen. Palihog manindog, ug atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulok ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Sama kang Pedro, makailaunta kita kang Jesus ug mosalig nga ang Dios mamati sa mga pagampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Mutuaw kita, Amahan, pamatia ang among pagampo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag adlaw, diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo, ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan sa mapaubsanon ug matuuhong pag-alagad sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus,
makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga gipanudlo sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among pagampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among pagampo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among pagampo. Nga sila nga nanag-antos sa trahedya sa hinanaling kamatayon, ilabi na sila nga nangamatay ug walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langitnong puluyanon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamati ang among pagampo. O Dios, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pagampo. Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon magmatinud-anon kami kang Kristo kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-anog mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-anog mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalikutan ka natubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo Administrador ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang imong tingali
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sa unay, panagdait ni Kristo maanaa kaninyo. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas si Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli o gagaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Sa dili pa ang katapusang panalangin, atong pasalamatan ang atong mga lectors, psalmist, no, nindot kayo ang ato ang salmo, pagkakanta, no, maong makaampo kita, salamat kayo. Sa ato ang mga collectors, no, nindot kayo uniform, no, murag malipay tamo tagak, no, o donasyon kay mga gwapa kaayo, no, salamat kayo sa inyong pagsakripisyo usab. Ya, sa atong mga lay ministers nga makanunayon nga niabag nato dinhi, ug sa ato ang mga altar servers ug sa mga madre, no, daghan kayong salamat. Ug usab sa ato ang choir, kung unsa kanindot ang ato ang salmo, pag kanindot pud sa atong choir, no, ang Marian choir, no, na murag ganahan pud ta mo misa, no, kay nindot man ang duyog, no, muratag malukmay dinha sa ato ang pag-attend sa misa. Daghan kayong salamat sa atong Marian Choir. Tiwason sa ang misa. O kaninyong tanan nga nitambong malipayon kaayo ang Ginoo nga nagsud-ong nga aniamo na hinumdom niya o niduaw kaniya dinhi sa iyahang balay alampuanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasab kanimo, ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panlakaw kamo, ug dadaa ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.